sa Saraga Province sa mga gabi. Kumusta mo? Oy, doon ako ilaga. Good news ninyo gumikan kay ang LGU Malapatan. Gipasidunggan sa DILG sa nakuhag 100% perfect score sa Anti-Drug Abuse Council Audit. Grabe ah! Talaga? Yahoo! Di mabangbang, ha? Porbida. Bilagi sa gipadala ka sulat gadto kag Malapatan Mayor John Sombo, gipasidunggada ni Sarangani DLG Provincial Director Engineer Samuel Kabaganakan ang LGU Malapatan. Unsa may pasidigog o ganong gipasidunggan. Gumikan kini sa nakuha ora nakuha og dangkon dede 100% perfect score sa gipigayog nga pag-audit sa pagpadagan sa Anti-Drug Abuse Council kun ada ka Malapatan na Sarangani Province. Tungod nini basa na ibo pagkaroga ganado aga municipal aga Anti-Drug Abuse Council kun madak sa Malapatan nga gipagunahada ni Mayor Sumbo isip madak chairman sa magpakusog sa mga programa batok ilegal nga droga. Ang nakuha batud pa ga 100 score ga og pasidugog nagbabatuod lamang batud pa nga hilabihan ka aktibo ang LGU Malapatan sa kampanya batok ka sa illegal nga droga isip suporta sa programa ni Pangulong Rodrigo Duterte. Nanotira rin pasalamat na si Mayor John Sombo sa tanang mga personay nga naibog nga dako nga gabahin na sinungdan nga nagbalampuson ang ilang programa batok ka illegal nga droga nga gipaganahan nila MLGOO Maria Fritzi Espanyol, madak focal person na Giancarlo Cavaliero, ora CBRP focal person na Maribel Kapilitan, mga kapitan sa mga barangay sa 12 ka barangay dinas Malapatan o gatag sa dila ka mga barangay sekretary sa Ingunman aga mga nahimong nga mga membro sa Sangguniang Bayan kun SB Malapatan. O gipasalamatan usab kiniga ni Mayor Sombo ang suporta programa sa LGU Malapatan na batok ka nga droga sa kang nila ngadto kang PNP Malapatan, PDEA Provincial o Regional Office, Provincial Anti-Drug Abuse Council kung padaka o Provincial Health Office. Sigon sa alkalde, magpadayon ang panaghiusa sa tibok puwersa sa Malapatan kung LGU Malapatan aron batukan ang illegal nga droga o mahibog malampuson ang programa sa gobyerno batok ka nini. Karon pa lang jud ko makadugog ba nga dunay munisipyo aga kiniga nga nakakuha og 100% perfect score sa kiniga paghimog pag-audit sa giunsa pagpadagan ang kiniga kinibitog barangay o kiniga municipal drug abuse council o kiniga anti-drug abuse council sa Malapatan kung giunsa nila pagpadagan kay matag barangay manggod aga dunay programa kadag barangay kadag gitawag og badak kadag barangay anti-drug abuse council o kag munisipyo pagadaw ko nagmadak koda municipal anti-drug abuse council da karon pa ko nakadungog nga dunay munisipyo nga kinig nakakuha og 100% perfect score sa kinig pagpadagan sa kilag drug kinig anti-drug abuse council. Nagpasabot lamang nga si Mayor Sombo isip o chairman sa kinig madak kinig maayod ang iyang pagpadagan hanay og hilongdan nga nakakuha og 100% perfect score. Munay gigon nga kadagwan lang na ba depende ba guras nagdumala gakuang nagdumala ganado nga makigbatok ka sa kinig droga tanan niyang kabarangayan din na kung anggad lisod makasunod ang droga, lisod makapenetrate ang illegal drugs gumikan kay hugot nga kinig dunay hugot nga pagbantay og dunay hugot nga programa bahida ni anak. So depende lang na ang uban no magtabag kadto dahil na magagulat tag 80 plus tag 90 plus pero kinig do
First time ko nakadungog din sa Tibok Region 12 nga dunay munisipyo nga nahimong 100 perfect score sa kanilang pag-audit sa DILG. Pag-audit nila sa pagpadagan sa Anti-Drug Abuse Council sa kanilang mga munisipyo. Ibang kana sa Tibok Sarangani mo lang nahigatagan dahil kinikwan 100% perfect score. Usa congratulations. Agagadto kag Mayor Sumbong. Congratulations Mayor. Congratulations nga gumikan sa maayo ga kinig pagpadagan sa kinig Anti-Drug Abuse Council sa malapatan na sa probinsya hindog lang nakakuha mo. Di na sa malapatan og 100 perfect score sa gihibog nga pag-audit sa DILG, sa provincial DILG sa kinig nasampit ka programa o sa nasampit nga konsiho. Sa kinig dungog dako ni wala man tay kwarta nga makuhaan ng kuan pero kuan ba dakong dungog ba? Dakong dungog og mahimong garbos munisipyo uy grabe na 100% good. So dako ning dungog kanang dungog pala bisan wa ka nakuwang kwarta, wa ka nakuwang bisan unsang butang diha pero ang dungog nindot kay paminahon kay ngano man kaya ihunana gani ang kinigadagan nagpasabot ka maayong pagdumala. Ug wa mo na sayop sa pagpili nga kinag-og tao nga magdumala diha sa nasampit kang gumikan kay maay siya modala o mga programa sa gobyerno, hilabi na kinang programa nga batok sa illegal droga isip pagsuporta sa kinang nasudnong programa ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Sa congratulations so blade na sa Mayor John Sumbo sa tanang naglangkob sa imong Municipal Anti-Drug Abuse Council o sa mga kabarangayan gumikan kay kamong tanan ang inyong tibok puwersa nagkahiusa sa paghimo og programa batok ka sa kaniga bawal na droga nga mo karoy kaniga ginapugngan pagayo sa gobyerno nga dili makakailap dinha sa kaniga tagsa-tagsa ka mga lugar aron na dili kini makadaot sa kaniga mga utok o bagong sa atong mga kabatanunan. So, congratulations sa kiniga dagang salamat sa inyo pagpinaw. Ako ang inyong Abantiro.